Tambak. Uy. Tambak. So hi mga my loves. Maayong adlaw, and for today's video mga my loves kay musundog mi atong gi-post na ko gahapon kato bitong nanguan. Ariba bitaw sa dito sa pikas nga hunasan. Sundugo na mo to diri pod mi sa among atbang. Sulayan na mo og naabag gud poy isda aning among tungod. Sa pinakatumoy mi dito mi sa pinakapasil sa among hunasan. So magsugod mig pangarya mga my loves among itaan among pukot alas 11:43. Oh! Tala na dong. Oh, kung kauban na kung manghud isa. Bantay. Kalangan ba? Ah. Tala. Bobot. City. Yata kang buksan. Tulo rami karon mga riya mga my loves. Kung manghud isa, among ikaupat. Init kayo. Init kayo pero sige lang. Malingaw man ko. Malingaw jud kay kog managat mga my loves. Ambot na lang gyud. Og nalaki pa pud siguro ko karon murag mananagat gid agway ko kay bisag babae ko managat mong gikunahan mong gikuan ni dagat. Bahalag na pagtong na kay ko. Muni akong mga manghod. Muni liwat sa kuang amuang papa nga mananagat. Puri buyag tabi ako. Puri buyag. Muni siya. Kani siya pure nga suon ako ni. Kaning naasa kong loyo muni akong half brother. Suon mig mama. Kay kaduha man namin niya among mama. Dong Clarence, smile po dong. Di anak mi tungod. Katong gahapon di adto man o. Karon diri mi. Halag init. Basta kay makapanagat. Pagdala tagluto, Fred. Tanaw ninyo ang tubig mga my loves. So, for buyag kayo. Ang itaas atong kuanta. Natumba nga parula. Dito dagway padere. Paingon. Pasilid anak ba? Likos. Tugkad ni mo, Fred. Lalom pa man ni ani, Fred. Ha? Lalom. Oh man. Dili. Di man ni mangunasan ani. Mabaw. Lagi, mabaw pa. Lagi pambot mga agyan eh. Tras. Ay, bulog. Bulog. Enggak. Kumana mi og pangarya mga my loves. Untag tagaan mi og grasya gihapon ani niya. First time day namo ni mangarya mi og kanang pahubas. So at nga natuon niya naabag gyud ni kaluoy og masudlan bagid ni amo ang kuan. Iarya ani. Mogora na mi mga my loves. Amo nang kuano na mo ang pukot. Dagom ra ba kaayo? Kami tanan ani nang uban. Hala. Tay kuan sa lasa. Pa isa oh. Balo. Ay isda nasa sulod gid dagan pero kuha pa man lalom pa unya pa ni dapit. Kiling kay mao trabang panahon no timpo. Tangkang hindi. Rating. Dari. Unsa na nga isda, Fred? Ang labayan. Kuchilyo to kirbilha masam. Bawa. Pati ni butang ta. Dara mga mailas. Pakita, Fred. Kitong? Kitong ta? Ini mo uno, lahat sa gani na mo. Mo patambak lug guys. Oh, si. Pero lahat Tambak. Natoy diri, Fred. Ha? Dara, Fred. Oh, dara. lug. Dara. Ah. Uy. Tambak. Tambak na yan. Dagko uwa. Diri.
nagya po yung isdaan eh kay taro. Ako pala smag. Throw. Ayun na. Ay. Yahay ni manulog. Ay, nalagay ako sa nilang balde. Ay. Ay, ba't yung pag-ano? Ay, bayot. Ayo, pagkuha na. Anak. Throw. Isa. What's to? Tama. Orange. Throw tayo ito. Kuha na eh. Ganun lang, ulangan, pinako na po. Pinag-itra ba rin na? Katidaan. Ganun. Uy, nakuha kaya noon. Tambak? Oo, katambak. Ay, pag kuha na yung uban, oh, magpay pag... Clark! Ito, greens! Oh. Dumo! So? Medyo do. Doble. Napagid to. Uy, tulong man dahil ni. Unang rin. Gila. Ay, pwede ka ayaw mo. Pwede pagtuloy. Ay, kinabuhin ko. Puri mga my loves. Eh, ginawa ko. Ay, ayaw ko ta. Ha? Lain na suwak kita. Wala ka magkuwaki rin tambak. Nakaklok ko tambak do ko buo. Pinanaan. Bigyan ka na ko. Ay, baylo naman ang gagmay kayo. Oo. Oo. Kawa. Dugon, dagko. Sige, dagko kayo, oh. Siguro may hilukot na.